Ayo sa birada sa tagsugba ning moong. Nya parisa na to ning kinilaw nga sagbot sa dagat. Habuan day sa tuong bahaw nga mais nga giputos pag daon sa saging. Aw kan ni, purting pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw nga ni. Wa na daghang pasundayag. O di napunta, sugdan na nato. Porting pagkayo sa dagan sa panahon, labas kayo, maong manglugsong sa taglungsod. Sumula kinang pabukid og padagat, pamerkado usa ta. Kay grabe pagdaghanag matukob diri ao. Sunod arita diri mamingwit, kay sure jud kang di ka masiro. Akin nakapagman taning sagbot sa dagat, magpatakos ta ni. Lami kayo ni kilawon kay magbuto-buto sa imong baba. Mura kang nagkilaw og pikulo. Di asay labas kayo nga moong, magpatakos pud ta ni. Lami kini isugba, di apoy ibis, lami kini kilawon, mangayo ta ni. Mate kunay daghang pasundayag, mubatsi na ta. Mangita ta diri sa unahan nga nindot og spot, nga tuwang katukban. Arita diri sa liki spring diri sa Tabuilan, may diri kamingaw. Way daghang mga singgaw nga nanglungoy-langoy. Usa tani pangpikhan atong panglutoon. Ato asa ning respetaran sa paghugas. Kuhaan ra gud nato sa kinamagwangan nga buling. Mura ra sa og nalaba ba. Simple ra kay ni atong tukbunonon, pero wala gyud habilin sa bahaw nato ni ron. Magkilaw taning ibis. Oh, unsa naman na? Goods pa na. Sugbaan po nato ning tulo ka bukmoong. Kilawan dayog sagbot sa dagat. Paksit. Wa ni pili ang mga singgaw. Sugot ra magayguay sudan. Kani pakahang ilang purnas na atong bahaw ani. Ato usa nakaliguon og patis atong moong. Nya pagkahuman, ato na isugba para manunot sa iyang kaunuran ang patis ba. Oh, pila ra maistorya. Matik luto na dayon na. Dili na ta nadugayon pa. Kay grabe nang pagusla Ato na panghaonon. Nya na may gamay nga sobra nga ibis. Ato na pud isugba. Ambot lang sad kay grabe man sad pagkalamian ng isda basta isugba. Labaw na kanang tambok. Asos magmantika gud na iyang unod. Ato na ni birhan sa paghaon. Kay murag ipangusla na budi naglantaw. Labaw na kud diring nga istorya. Ato na ni pangkutlo ng sagbot sa dagat. Ato na isagol sa tuang kinilaw nga ibis. Butangan dayon daghang materyales. Yab anday nato nagsuka nga tuba. Kani yung suka nga tuba mao makapadag humot sa kinilaw. Pug anday nato naglimonsito ikahuman pangpahumot sa tong kinilaw ba. Grabing pagkaayusa. Syempre di ko na mawa ang sili sa kinilaw. Butangan tanadag sili nga kulikot nga gidukdok. Kani, podera, ato na ni habuaw na tong baon. Di po matabas-tabas. Kay pinutos nagdahon sa saging. Grabe pagkahumuta na. Ato na ni pangplastar ni atong tukbunonon. Kay ato nang sugdan. Kuan kanang Check-ink lang mo kuno ba? Check-ink ba niya magtingo pa tag gusto ko. Okay daog napasta na tanan. Wa na daghang pasundayag ato sa ning tukbon. Kay nagsiga-siga ng mata sa mga singgaw. Lah, kabab. Ini lang. Dudal na. Ano na? Ini lang mas lang. Mab. Mab. Ini apa? Bubur. Lato-lato ha. Emang lemas tuh. Enggak. Lato. Ya. Panas man. Ini tebal. Ya. Dong. Lato. Satu lato. Dong. Lato. Ya. Pino, pampagwapo. Kaon tani ko na para magwapo ta. Pino. Pampaw-paw. Opa masigaw. Nah.